Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hum-hum ni Maroa. Gabriel, Oh, Elgin. Ngano may gawas man kasbilya? O yun na, nakita na ba ninyo ang diary ni Marwa? wa pa Gabriel. Lain na akong tuyo ni mo. Unsa man na? Nangita si Marla sa kalabirang wayo. Unsa? Gusto niya ipada sa atik. Gusto siyang matanaw sa kalabirang wayo. Kay gusto niya pagitaw ng uwi ni. Unsa? Hay naman ang kalabira. Tuan na sa amo. Gibantayan ni Lulo. Maski maayo na itong buhaton. Maayo ka nga ato ipadool kang Marla ang kalabira. Ambot Elgin. Naglibog pa ko. Maguna-una tag maayo. Kinahanglan makahunaw na takaroon dayon. Kung unsay maayo na itong buhaton, Gabriel. Ayaw na. Ato unang tugkaron. Kung ngano nangita si Marlas Calabira. Mo naibog na namo ni Noy Maning. Kay ipagawas mo gani ni Marla sa unang mga adlaw gikan sa kwarto nga iya na mo tangan. Kay mahadlok siya sa mga kalabira. Unya karon kalit lang nga ganahan na siyang mutanaw ini. Oh. Dali Elgin. Mamalik ko na ta sa amo. Dali. Nganong wa pa man si Elgin pa. Nagkopi siya sa Calabira, Marla. Dili pa nga naaraman sa sala ang kalabira. Ako ning ipabalhin. Tuwan na ni sa layo-layo. Unsa? Kinahanglang makuha to ni mong balik pa. O gibutang din sa kong duol. Ha? Pero sigurado kang di ka na mahadlok sa maong Calabira? Dili na lagi. Ganahan akong makakita sa kalabira nga way o. O kinahanglang makita na ang iyang o, Papa Maning. Lo? Lolo Paolo! Yan ako, Gabriel. Oh. Ano may balik man ka? Naan ninyo ibutang kalabirang wayo. Ug inyo pang gigapos. Kinang lang maniguri lang ko nga dili na siya makabangon kung doon na gahom sa demonyo nga mo paliyog anang maong kalabira. Ang anong di ang makailsin? Nakita na ba ninyo ang diary ni Marua? Wa palo. Kana tungod kay white diary ka na si Marua. Dili may tabo nga magsuwat tungod sa kabarangan siyang sugilanon. Unsa? Mao ka lang tinuon. O gamitan ninyo ang inyong utok. Karon sa akong pangutana. Nganong niya ka, Ilsin? Ako ano? Nangita si Marla sa Kalabirang wayo. Ha? Ha? Nangita. Mo ka na lo. Kining kalabirahang yang gipangita mo ba? Muna lo. Nangita siya ini. Gusto rin niyang dadoon sa iyong nimutangan. O gusto siyang pangitaw ng uhon ning mong kalabira. Kana ang ayaw ganin yung buhata. Dili mahimo nga inyong pangitaw ng uod sa maong kalabira o itipon siyang lawas. Nga naman lo. Wa pa gina mo magkasabot. Gituyo sa pagbuwag sa nagputol sa o nining maduang niyang o. Aron kung mabuhi man siya, wa say o wa say lawas. Pero, lo, may gamit na siya sa lawas ni Marla. O sa pa may gamitin niyang kalabira? Kanang tukian ninyo. Kung unsa ka-importante ni Marua kining maong kalabira. Unya lo. Among dadon ka na ang Kalabira nga to ni Marla. Dili mahimo. Ha? Dili mahimo nga magunitan niya Marla kining maong kalabira. Ug dili mahimo nga magunitan niya og balik ang medalyon. Nakasabot pa mo Elgin, Gabriel. Busabot ang ninyo og proteksyon ang gilom nga ninyo sa medalyon. Nga dili makahimo sa paghikap ni si Marua o si Marla. Yun na. Ang sud nga lana sa garapang nga gihatag si mo iyaan, Elgin. Makatabang kini. Ang imong iyaan ang pahimuwa o kandado sanay mo tangan sa medalyon, Elgin. O buhata ka na karon tayon. O ikaw, Gabriel,
Bantay si Marla nga dili makabiya sa Villa. Aron mo dool din sa gibutangan na kung sa Calavera. O hala, sige. Panglakaw na kamo. Gabriel, atuon ko na sa Lourdes. Unsa? Ikaw na lang unilaho sa Villa. Tabangis ni Maning sa pagbantay ni Marla. Sige. Og hangyo ang imong iyan nga tabangan si Marla. Papangita asag paagi nga mapalaya sa lawas ni Marla si Marua. Ako suway hangyo. Nga siya mismo ang mutanaw kang Marla. Sige. Magbuwag-buwag na lang ta. Mulahos na ko sa Villa. Sige kay, mulahos na sab ko sa bahay na ni Tia Lourdes. Mangita na lang ko katarungan. Kung anong wa na ko mada ang kalabirang wayo. Hain naman sila pa. Marla, anak, may mo ba? Ayaw lang pagdali-dali. Pero gusto na ko nga makakita sa kalabirang wayo pa. Nga naman yun. Huna-huna na lang ang kalabira ni. Way Busa, magkahadlok ni. Dili ko angay mahatlok niya pa. Ni kinsa? Sa kalabira. Dili ko angay mahatlok niya. Oh, Ay, Maning! Noy! Marla, sorry kayo. Gabriel, hain si Elgin. Hain ang kalabirang wayo. Di na mahimong dadon din ang kalabirang wayo, Marla. Unsa? Pangano man? Gilubong na ninamo ni Lolo. Unsa? Ayaw pa makaka. Marla? Dili ko di mo mahimong bakakan, Gabriel. Nakita pa sa kung una ang kalabirang wayo. Usa. tinuod ka, Marla? Nakita mo sa imong una kunahain ang kalabira? Hain mo ko nun eh. Tag-ana, Marla. May gahong ka magka. Gabriel, maluoy ka. Ayaw kong lisod-lisura. Ipaduol na ako ang kalabira. Dili, Marla. Di mahimong maduol ni mo ang kalabira. Kay maduol usab kini ni Marua. Pero dili magkamaluoy na ako. Nag-antos na ko, Gabriel. Kinahanglan hatagan ni mo katapusan ang ako pag-antos. Dili si Marla ang nagantos. Kundili, si Marua, di ba? Ikaw si Marua nga nagkigsulti karon kanamo, di ba? Sige! Ipakita ang imong gahom, Marua. Gamitan ni. Armada ko pagbalik din nimo ang imong kalabira. Marla, ibundag niya yung lawas. Marla, anak. Noy. Papahuwaya lang una siya. Gabriel, may tingin ibalik lang din ang kalabira. Dili, Noy. Mahadlok si Marla sa maong kalabira, di ba? Busa, di na to ni ipaduol niya. Pero, Si Marua ang gusto nga ipaduol niya ang kalabira, Noy. Busa to ni ipalayo niya. Aron di siya musamot kagamanan. unsa? Ug mituo ko sa gisulti ni Lolo. Way dayari ang barangan nga si Marua. Elgin, niya ka na sab. Tiya. Kay, may samot ka komplikado ang hitabo karon ni Marla. Ug nagkinahanglan tabang nga mababagan si Marua sa paggunit sa iyang medalyon. Unsa? Medalyon? Unsa nga medalyon? Puwa nga bato, tiya. Malong diamante. Ug mao ni ang medalyon ni Marua. Kinahanglang dili kini niya magunitan. Kay musamot siya kagamahanan kung naa kini sa iyang mga kamot. Kay ang maong bato, mutuman gyud sa sugo sa iyang agaon. Mao nang niya ako, tiya. Nagkinahanglan kog panagang nga muhatag og babag ni Marua kung pananglit makahigayon man siya sa pagbungkag sa simento sa among gilubngan sa medalyon. Makahimo ko ni Ana. Pero limitado ra ang mahimo ko, Elgin. Bahala na lang limitado, tiya. Tuodi ay, wag gyud dayari si Marua. Unsa? Nagsulti ang apuhan ni Gabriel. Nga way barangan nga isuwat yun iyang kaagi sa pagkabarangan. Unsa? Kana kundaan ka ng barangan, Elgin.
kung nasunod mo lang ang imong pagkabarangan. Pero kung ikaw ang unang barangan sa inyong kaliwat, lahi ka na. Unsa? Si Marua ang naghimo sa iyang kaugalingon nga barangan, Elgin. Siya ang mga ninuno sa iyang mga kaliwat nga barangan. Busa, imposible nga duna siya'y diary o talaan sa iyang pagkabarangan. O sawa pa siya mahimong barangan. Unsa? Ayaw yun paghunong pagpangita sa maong diary. Ug huwata ang himuon kong lana, ha? Para mao'y mo kandado sa lugar nga gibutangan ninyo sa medalyon ni Marua. Uy. Nakatuwag naman si Noy Maning. Gabi na. Ug malinawon kay nga natuwag si Marla. Ay. Kabog na wining atik. Mura man og dunay dakong blue kiss eyes din eh. Ay. Basta, abulan ako si Marla. Kaya mura man siya gitugnaw. Uy. Yun na. Unsa man ang may gimok si ang tiyan? Nasab, may nilihok na sab sa tiyan ni Marla. Unsa nam sa kay netubo diya sa iyang tiyan? Ito, draba ni si Maninda. Bahala na. Akong walison ang iyang blouse. Ug tan-awon ko kung unsa nang naglihok-lihok sa iyang tiyan. Dili, may mga litra na sab nga may marka sa iyang tiyan. Unsa man ni pong man ni? Numid ang miparka sa iyang tiyan. O, sa may buti pa sa buti ng litra ha? Nganong may marka man sab ni sa iyang tiyan? O, gusto, akong isuwat ang tanang mabasa ko sa tiyan ni Marla. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.